Hey guys, welcome back again to the Radio Vlog. So, anya tao sab sa line sumpay ning atong drama nga The Radio Vlog. Ay, take two. Hey guys, welcome back again to the Radio Vlog. So, anya tao sab sa line sumpay ning atong drama nga ako sa akong mga kamot. So guys, medyo na-struggle ko dito sa intro tungod kay na-distract ko guys sa mga tao din ni ano. So, nagkatawa ko muna. Nawala na ko sa akong concentration. But before mo proceed, sa mga pa nakasubscribe sa ato ang channel na Ning Anhi, please don't forget to subscribe on our channel para updated mo sa mga latest upload ng ato mga sunod na mga episodes, mga latest uploads. And sa mga gusto o request din na guys, kung unsa pa na mga drama nga itong i-upload, please comment down below para mabasin o tagaan na itong koan, trans, or tagaan na to higayon nga maka-upload pud ana nga drama. Comment lang po kung unsay gusto niyo ng request. Pero sa karon ako sa nanonood ha. Pero comment lang mabasin dai ako ng maunaan kung unsay yung gusto nga drama. Anyway, let's proceed on our topic which is about sa akong mga kamot guys. Nindot na pud ni siya nga topic or na episode tungod kay o gani nagsugod ni guys sa tulo ka buk babae. Unya lagi ni balis kining tulo ka buk babae sa dream ni Athena. Pero kay wa manggod ni sugot si Athena guys na pasudlon ang tulo ka babae tungod kay gikan ni guys sa iyang kalaban. Pero noon nakauna manggod sila guys. Unya usa pa papoy kuan kanang karapatan ng kalaban na pawawon si Athena kay depende man sa tao kung gusto siya magtayo maski pag-atubangan or kuan pero dahil na ipaminang. Pero sa taman na gusto mo jud Athena magtayo pud og sarili niyang taekwondo bay ta pangalan ana kanang self-defense kay lagi para lang po na guys ingibot sa mga kababaihan tungod sa mga panghitabo na di kaya aya no kanang mga rape nga na ang gani isaw na pa may napatay karon ra pero di mo good maayo guys mo nang tungod niya tina dako kay kausaban guys og dako po kay sa iya dungog gani di man siya manghatag pud kanang kuan ilan lang ba gusto siya makatapag sa mga parehan niyang kababaihan kabalo gani na most self defense. So, dili basta-basta na maapi-api sa mga kalalakihan. Kung dili, kabalo po sila mo fight sa ilang kaugalingon. O gani guys, nato isa ka book guys nga kanang kan ba kanang amang igugkulata sa amahan. O gani kayahang uyuan guys. Gito mangon nga tabang kay Athena na dapat gani sa barangay. So ang gibuhat ni Athena guys, igitabangan niya ang bata o ang katong amahan. Gikulata niya guys o gigaid gyud sa dakong kahoy o gani nakitaan kini sa barangay. Moto na giadto ko ni barangay. Og nangutana pud ang taga barangay kung kinsa nagbuhat niini. So matudpan niya isa ka babae kini og astig. Mao na si Athena. So dako kay dungog daka na kumbaga sa ilang lugar guys mas kuan na si Athena gito kana ganing kanang daghay dungog na maayo. So mo to ang kalaban guys na nainggit gayud ni Athena nya kay gusto di man pud gusto si kanang Federico guys anak ni son kuan katong katastasan gid dito nya malabon siya mo to nga niadto siya gito guys nilabi na kay hapit na po yung birthday guys o to nga gusto niya na kanang sa pag-abot ko pagkinuba guys naadjud ko ni maabot nga nakunod yung maabot so na-curious sila guys o gani pagkabuntag guys mo to yung nahitabo no na dapat niya nag-isa ka babae katong sa tulo isa ka bukang napatay o gani sa laing bahan guys si Federico no na ay dakong samad o sige ra inom guys o nya dili jud mawala sa iyang una guys ay yang gibuhat ato pagkagahiunan eh siguro first time po to niya or di lang kay first time first time siguro niya o first time po niya guys nakakuan og babae na ana gani yung gi-force ba niya gani gipaak sa iyang wife mo to gipaak guys di dito mutugan ang gani nagdako kay pagduda sa iyang amahan kay asa man jud siya ana nga nagbitay mo kuno yung ngabil no daw kayo samad so gipak jud kini babae na kanang gi-force jud niya natungnan po niya naipatay sila so kisa may lay mas pasangin nya matud pa sa iyang amahan na may bawaan gayud ang kung kinsa gyud nagpatay sa amahan di mo jud mutugan iyang anak guys sekretong malupit pero manimaho ri jud gihapon na manimaho jud na manimaho maging utot nandi ka mutugan yung kisimutot di ba so nga na ra gihapon na mga lisngaw ra jud ang kamatuoran. So guys, din na to langanan guys no. Ani ana guys ang laing sumpay ning atong drama nga sa akong mga kamot. Just keep on listening po. Guys, Paris nga naguluhan
sa akong mga kamot. Mohatod ka sa lubong. O, nay, mahatod ko sa lubong. May bati gid kog dakong kabalaka. Nay, nisamot ang akong tinguha. Nga kapanalipdan ko ang katungod sa kababayan ini atong dapit. Athena, Di na ko makatugot. Nga doon na pailaing biktima din sa atong dapit. unsa? Ilhon ko ang mga abusado ug ang mga manyak ning atong dapit. Unsa? Athena, Mao ka ng akong tinguha, Nay Matilde. ay, anak in town. Nay, ay lang ko pugnigon, Nay. Unsa man ka? Tinugyanan ka ba sa balaod? Ha, Athena? Anong manginlabot ka man yun? Anay atong katiling manay. Kinahanglan nga, di na to piyongon ang atong mga mata. Kuno na kita'y makita nga ngilad. Di na to himuong bungol ang atong dunggan sa atong mabati. Ug dili mahimo nga kita mahimong amang sa pagpangita sa hustisya ug katarungan, Nay Matilde. May punto ka ba, ya? Pero unsa may imong sangputan? Kung paharion nato ang kahadlok, Nay, di ta mo uswag. Kung atong puy-an ang kahadlok, moabot ang higayon nga, kita ang mahimong biktima. Athena, Kung tinuod man, nga dunay mga biktima dinhi sa ato. Pero nitakom lang taon ang baba. Ug wa maning kamot nagahatag og hustisyang ilang ginangatan tungod sa kahadlok. Hinungdan na nga nagpadayon ang ilang mga daotang buhat. o kinsa man ang dili mahadlok ha? Kung ikaw mao ang sunod nga ihawon? Mao na diha, Nay. Ning kinabuhi ko nato. Doon na tayo tagsa-tagsa ka kandila. Kung mapaw ang imong kandila, nagpasabot na nga, diha na ka kuton. Unsaon tamang kapag agni Athena? Nga dili nimo ipadayon ang imong tinguha. Tungod kay nakasiguro ko anak, nga kaalautan ang imong sangputan. Usa ka na kadakong hagit sa akong kinabuhi. Ug andam ko. Andam ko sa pagdawat sa maong hagit. Magpakita yung gilas ka na sa tina. Tinood ka na. Migara ka ng bayan. Doon na sa mga pangitabo nga dito ko. Nagpilar gihapon. Nasakpan niya ang mga bunguton sa duwang madyong. Nagkakubot po. Ug siya si Athena ang mo'y nakabungko. Nasakpan ang mga bunguton sa duwang madyong. Mao ba? Lain nga nasakpan niya mao ang nanaghantak. Gano'n naman siya? Nasakpan po nila. Nasakpan. Bunguton gihapon sa sugan. Way patay-patay ang yang antog santakan. Mao ba? Giyon sabi ka sago. Sa dihang pagdayo ng pag-antog, pila na kahari, sa dihang misugal ka na si Athena, ug sa pag-antog pa, gisupla niya. Gitanaw ang tulo ka mga panalang, ug dito nasakpan nga ang usa ka panalang, pulos kinihari. Bungot sa kigol. Tungod gihapon kang Athena. Nibida yun ay bayo. Yan ang Athena. Ug matod pa sa rong tao nga dito. Nagpaliid. Butangan nilang piso sa manok. Dayong lubong. Aron lang nagpatay. Mugkuha sa iyang gitaguan. Ug moangkon nga siya ang nakapatay. Oh, kadakong binuang. Tunto. Magpakita gid ko. Oh? Muangkon jud ko nga ako'y nagpatay. Ha? Sa anak ni Pilog Tutay. O sa to, murag dunay nahog. Lakaw, susiya. Basinog dunay naniid na to. Og nakabati sa atong ipanagsultihan. Dali susiya. O busing, amo agaw. Tunay na niid. Ug kinsa ang maniid. Ha? Way tao. Pero, yun na. Ang flower vase, mayong pagkahog. Ug nabungka gani ang yuta gasud sa flower vase. Ug klaro kayo, nga pag-ug yung nayabo ang maong flower vase. Tay klaro kayo sa yuta ganay mo. Kung mao, tunay tao nga nakadungog sa mong ipanagsultihan. Ano na yun? Pero wa na ko'y nakita.
Baliko na ko si Bus Amo, Federico. Asa ang flower vase nga nahog? Nara, Bus Amo, agaon. Tanawa. Oh, shit! Kinsa? Kinsa ang tao nga naghug nini, ha? Natuwad ang flower vase. Ano gun ang tanom? Dili na mo'y angay mong kabalagan. Agaon, Busing Amo. Ha? Master Julo? Unsa man eh? Busing, nabalaki ko. Nga nagkadungog to, gamiingon ka. Kada kong binuang. Tunto, magpakita nyo ko. Muanggon nyo ko nga ako'y nagpatay sa anak ni Pilotutan. Master Julo! Kung mao ka na, pagita! Patya! Ha? Busing, agaon, Amo. Buhata sa labing madaling panahon na gisugo ko. Lakaw na Master Julo! Murag, way kapuslanan, Busing, agaon, Amo. O ganun nga. Pagita! Kinsay akong pagkitaon. Gawa man ta makakita o kinsa. Visit! Pero, kadiyot lang. Duna day tao, o mga tao nga wa makauyon ninyo din eh. Unsa? O kinsa may mga tao nga makasayon-sayon og sul dining dapita. Oh. Husto. Ang tiglimpyo sa swimming pool. Kinsa ba? Ang tiglaog sa mga gamayng buaya. Kinsa ba? Ang tiglimpyo o mangguna sa garden. Aw basig usa kanila, Busing Amo, agaon. Ipatawag ko sila karon dayon. Dali, Tibos. Ano? Federico? Ngano ka, ha? Dali. Hay na Oo, ito, nga. tabag din sa bayan. Ha? Ang tiglimpyo sa swimming pool. Ang tiglaog sa gagming buaya. Ang mangguna sa garden. Asa sila, Dad? Ngano nang kita ka Manila, ha? Dad, gusto ko silang ikasulti. Unsay hinungdan? Nabuak ang flower vase dito sa luyo, sa rest house. Pasagdi kang mabuak ng flower vase. Naidagan, ilisan! Dili, Dad. Dili, Dad. Kinahanglan nga, ikasulti ko sila. Kimurag doon ay espiya aning atong gipuy-an. Isa? O si Ispia? Doon na, Daddy. Doon na. Kikunwa pa. Nahibaw ano talaga. Kung kinsa ang nakahog o nakabuak sa flower vase. Pero sa dihang ako kining gisusi. Wa na mo ikita, Dad. Why tao? Tingalig na palid lang sa hangin. Imposible ka na, Daddy. Huh? Asa sila? Akong ipatawag. Ako'y suguon mo? Huwag ka mayabag! Wa ko magingon nga ikaw ang mangita nila, Dad. Si Marshall. Asa si Marshall? Kaya ako suguon, Dad. Ambot! Nawa, dire, ngano man? Siya ako suguon. Ganina ito nawa! Marshall! Marshall! Badol! Ano? Dool, dire! Diin kagikan, Marshall. Oo, kuha nagbalit kong sabon para gamiton ako panglaba. O asa ang imong sabon nga gipalit? O, Asa, Marshall? o naudan ang tindahan nga akong giadto. Unsa? O lagi, naudan. O, ato lang ko sa pikas tindahan mo palit. Muanto na unda ako. Nakabati man ako nga gisangbit ko ni Nyor Tiburcio. Nga ano man da niyo rito. Tawga ang mga katabang. Pagdali. O, nga ano, unsay hinong din. Ayaw na pangutan ng litse. Buhatan ako gisugo. Wagin mi nyo rito! Wagin tayo ni Miro ito eh. Ito rami sa mong payag nga. Ayaw mong gipagkita sa mga tabang. Oo, pang na. Ano na nyo rito? Pamusilon ta mo og di mo mutugan. Uy! Sama, uy! Tugan! Kinsa ang naniid ka na mo samtang nag-istoryahanay mi ni Master Dulo? Kinsa? Tugan! Tugan mo. Kung dili mo mutugan, ha? Kung di ka ni mo mutugan karon, pamusilon ta mong tanan! Tugan!
Wala kami nyo rito. Wala kita ni Milo ito eh. Ito rami sa mong payag nga. Yaman gipamuna sa mga katabang. Oh, bawi na. Ano na nyo rito? Pamusilon ta mo ug di mo mutukan. Uyo rito. Sama. Tukan! Kinsa ang naniid ka na mo samtang nag-istoryahanay mi ni Master Julo? Kinsa? Tukan! Tukan mo. Kung dili mo mutukan, ha? Kung di ka ni mo mutukan karon, pamusilaw ta mong tanan! Tukan! Ayaw nyo rito. Pamusilaw ta mo! Ha? Saban! Ayaw taon. Di mo manugan, pues! Pamatyon ta mo! Ayaw, Federico! Dani! Pasagdi ko ned! Nga naman yun, ha? Unsa man yun ang bugat nga rason nga pamusilon man nimo sila. Dad, may naniid lagi sa itong kalihukan din he. Tunag yun, dati. Kung doon naman, unsa man sa imong gibuhat nga dili ka gustong mahibaw-an sa uban. Oh. Ha? Sultihi ko. Unsay imong gibuhat nga dili ka gustong mahibaw-an sa uban. Unsa? Sultihi ko! Naminaw sa mong ipanagsultihan ni Master Jolo. O kung sa may topic nga inyong giskutan, delikado ba, ha? Federico? Oh, kuan, kining... dili. Dili delikado? Dili, Dad. Pues, kung dili delikado, nganong mahadlo ka man, ha? Gawas ng tingali kung doon na kay sekreto. O delikado nga butang ang inyong gisgutan ni Cholo. Hinungdan nga gusto kang mahibaw ka og kinsa aron sa ingon, imong pahilomon. Oh. Sakto ba ko, Federico? Kuan, Dad. Di lang ko gusto nga. Tunay, maniid sa akong mga kalihukan, Daddy. Di ko gusto na. Nabaho sa tanan. Wa ko'y gitugutan ni bisan kinsa nga maminaw sa among panagsultihan. Huwag pagtugot gikan krako, Dad. Okay. Hoy! Shh! Hoy! Kamo! Kinsay naminaw ninyo sa gipanagsultihan ng Federico Gijolo? Wa taon gid. Bisan magpamusilon ka mong Federico? Ayaw lang nyo. Umamisa nyo. Huwag sila mahibaw, Federico. Kunwa ninyo sa ato pa. Dunay laing tao. Nagkamagang batos nyo rito. Kasi ni mga batos na nyo rito. Wa karon dili ang ako mga batos. Gawas lang ni Master Jolo. Oo, kano nga bayo. Pabalik ka na kang sila sa ilang quarter, Federico. Wa sila'y kasayuran anang imong gipasangil kanila. Oh, bisit! Basta doon na lang ko'y masakpan ninyo. Matusak-tusak sa mga bala aning akong armas. Nakasabot pa mo? Ha? Oh, kaguyaw ba? Amin kung doon na naikipusin si Senyorito Federico. Oh, ano na din naniid sa ilang ipasultihan ni Master Julo. Delikado ba ang ilang istoryahan nga isumangkay siya? Lisod kining tao nga doon ay mangilad nga binuhatan. Dili mahimutang ang konsensya. Pero kinsa man. Marshal! Oh, Marshal! nara ko niyor! Oh, niya ang mahina ni Oro. Pasuylaw ka lang ako. Wala yun ako mahibaw niya na. Wala kayo. Siguro ka ba nga wa ka mahibaw? Wala yun taon ni Roy. Nga ko taon nga, maminaw man ako. Sukokis, Federico. Unsa kay topic nga ilang gipagsultihan ni Jolo. O kung doon na may naniin o ispiya. O angay tingali po nga silutan. Marshal! Silutan ang mga watagi katungod na maminaw. Kay magkabugnal ka nagdagong kasamok ni Tiburcio. Sakto ka, Marshal. Unya kanarbang tabi. Waan punan. Hinungdan nga magkagubot. Marshal! Wa man gyud nitugan busing amo agaon.
Naglagot ko, Master Jolo. Maayo lang unta. Kulang ni kabati sa atong gipanagsultihan. Dili unta manabi. Kay kun manabi. Ug gilabi na, ug gisulti sa mga tinugyanan sa balaod. Masikop ka, busing amo agaon. Ug masakpan ka, nga ikaw ang naglugos ug nagpatay ni atong akong estudyante. Ug anak ni Tutang Pilo. Master Jolo. Maunay akong nabalakan, busing amo agaon. Wa ko mabalakan ni ana. Ha, tungod kay di makahimo ang mga pulis sa pagsikop kanako. Ug ganong dili nyo rito. Tungod kay sakto na sa lahog sila ni Daddy. Dili mayatanan nyo rito, Federico. Master Jolo. Naidaghang tarungan na nila. Yan dili madaog tingal. Master Jolo. Ngano ba ka? Ha? Ngano nyo rito? Murag gusto ka nga mapreso ko. Ha? Uy, dili na mao nyo rito. Klaro kayo. Nagusto jud ka. Ha? Nga mapreso ko. Wa taon nyo rito, oy. Ngano taon? Dili taon na mahitabo nyo rito. Ikaw na balang kahay akong pusilon karon, Master Jolo. Unsa? Ayaw taon nyo rito. Makalagot ka bagod. Kung patyon ko nimo, kinsan lang unya imong sangpiton sa panahon nga ikaw magkilisod. Dili ba ako? Ug, ang atong grupo, dili ba? Nalimot ka na ba nyo rito, Federico? Oh. Gusto ka nga, wa na'y grupo nga mulaban ka nimo. Bao ba ka na'y gusto mo? Master Jolo. Busa, kalma lang nyo rito. Kung magkinaunsa, kung nabalaka ka nga mupya itong tawhana, nga nakadungog sa atong istorya nga, sukol taggubat nila eh. Master Jolo. Ngano, adlo ka. Karon ka na lang mahadlok. Di sa mga uniformado pa. Oh, salamat, Master Jolo. Dili ba, busing amo agaon? Ugma, mao naman ang imong birthday. Mau ka na, Jolo. Ug kinsa ka ang mahimong rayna sa imong beauty contest atul sa imong birthday. Dili na ko interesado. Kaya nga akong hunahuna, tua atong Maiji. Ngawa ni Padayon. Tungod sa tumboy nga si Athena. Norito, Bahala kit si mamahimong reyna. Hatagan kong premyo. Pero, di ko interesado nila. Day, Athena, day! Nga ni Blackie? Mauna karon ang birthday ni Nyorito Federico. Umtay labot. Umtay labot o mag-birthday siya. Ang ako magod kay karon ang beauty contest. Wasa ko'y labot. Athena, matamo ba ta sa beauty contest karon? Dili, Maiji. Aw, ikaw kung gusto ka, tampong dito. Aron magkita mo ni Senyorito Federico, ibug na ba kayo nimo? Higugma ato siya, aron madato na ka. Athena? Day, Athena, day! Nga ni Blackie? Mauna karon ang birthday ni Nyorito Federico. Umtay labot. Umtay labot o mag-birthday siya. Ang ako magod kay karon ang beauty contest. Wasa ko'y labot. Athena? Matamo ba ta sa beauty contest karon? Dili, Maiji. Aw, ikaw kung gusto ka, tampong dito. Aron magkita mo ni Senyorito Federico, ibug na ba kayo nimo? Higugma ato siya, aron madato na ka. Athena? Tambungi dito. Pakuyogan talang kang ni Blackie. Di lang mo magpakita, good. Suya na ba kayo si Federico nako? Ha? Dulong ko, Athena, eh. Muhatod na lang ko sa lubong. Parehas na duha. Muhatod na lang pud ko. Pero, gabi pa mag-beauty contest, sad. Basta, dili ko. Aw, sige. Ikaw ang mag-igo. Sa katapusan na lang ha. Ato na umudang lumon. Kapita, nagpatay siya ko na. Kaluoy ka mo. Kaluoy siya ko na. Ingon mo sa gikumot ang akong kasing-kasing nga nagtanaw sa minat. Ingon na sab ko, Athena. Kalma lang eh. Hilabihan ka bunog sa iyang naong.
ug laki pang iyang abil. May gisi, O, Athena. magbalinahon ra nimong palaga. Kutob sa mahimo. Paningkamutan ko. Kutob sa kong makaya. Maningkamot ko nga kahatag ang hustisya ang imong kamatayon. Federico, Oh. Daddy, nganong ni akra man dinhi? Wa ka man mo gawas. Ni akra dinhi sa rest house nimo. oh, tinilang ko, Daddy. Wa ko ganahin nga makigatubang sa mga tao. Og unsay hinungdan? Wa ko'y gusto nga mutan-aw sila mga naong, Dad. Gusto sila mo greet nimo og happy birthday. Bahala sila, Dad. Pakana sila. Gusto kong maginusara sa kong pagsaulog sa kong birthday, Dad. Unsa? Oh, nahuman na lang ang celebration. Pero wa gid mo gawas si Federico. Oh, yun. Kumusta ang lubong sa anak ni Pilot Tutang? Nahumanan yun. Gibayran ba nimo ang tanan? Lakip na ang pagkaon sa mga tao? Oh, wala na problema yun. Labing maayo. Daghan kayo ang mihatod sa lubong. Daghan kayo. Daghan kayo yun. Ilabi na ang mga bata ng babae. Mo ba? Oo, di nagdapag yung mga placards sa mga babae. Placards? Unsay placards? Oo, nakasuwat sa placard. Silutan ang makasusala. Unsa? Doon na pilaeng gisuwat. Bitayon ang kriminal. Unsay bitayo ng kriminal? Oh, Marcel? senyorito. Ilubong na manggod ang anak ni Pilututang. O dito, doon ay mga placards nga gipang da ang mga bata ng babae. Nagpaninggit sa hustisya sa kamatayon sa anak ni Pilututang. Unsa? Ang nangu sa mga bata ng babae, mao katong gingalag Athena. Unsa? Si Athena? Si Athena! Atyon ko ng bayana. Unsa? Uy, Nga ano ba, Jun, man mo nyo rito? Unsay sa ni Athena? Suya kay ko ang babayana. Tungod kay wa mo dayon og apil si Maiji tungod niya. Oh, ano di ay? Unsa pa laing mga placards dito, ha? Oh, doon ay laing nasuwat dito. Kriminal! Ago pagayo, kay hapit ka na mailhi. Unsa? Hapit na ko nung mailhi. Kinsa man ko no, ha? Kailan sila? Ha? Nahibaaw ba na sila? Basta mao na'y nabutang o gisuwan sa placard dito. Kriminal, tago pagayo, kay hapit ka na mailhi. Oh, imposible. Nahibaw ka nga imposible nyo rito? Usa og nilas pag ila. Nakakita na sila. Bitaw no? Pero hapit na ko no. Bitag mailhan, patay kayo na maong kriminal. Dili sila makaila. nagpadayon ba? Nganong mon sister ka man yun nga dili makaila, Federico? Naibaw ka og kinsay kriminal? Unsa? Uy, uy. Ngano ko taong mahibaw man ko? Unya nyo rito doon na pagyurkibutang nito ingon si Athena. Ang kriminal, dili ba katulkon sa minatay? Unsa? Hamukon kuno sa namatay. Dili kuno pagkatulkon ang kriminal. Ha? Tukuran kuno ang mata para magsiga. Hala? Ha? Hamukon kuno kini sa kalag sa namatay. Gitikon. Kagon siya sa namatay. Kagon. Hilom, Marcel! Hilom! Nyo rito. Wa pa mabalik sino'y Blackie Athena. Unsa kay resulta sa beauty contest no? Kinsa kay nidaop? Ang may bawon ta na kung mabalik na si Blackie. Mao gid. Paabot ta lang. Buang-buang gid kini si Marcial. Yano day, busing mo agaw. Nagbalita nga sa dihang gilubong ang pating lawas nitong anak ni Pilotutang nga akong napatay. May mga placards nga
gipangda sa mga nanaglubong. Mao sa gisulti sa akong tao. Nga gipukuyog na ko dito. Akong gipapalit. Mao ba, Master Jolo? Ug si Atina. Mao'y nanganti nga iyag yung inhon ng kriminal. Usa! O lagi, busing amo agaon. Kahilas ko niya. Mao ka na, busing amo agaon. Mingon pa siya nga, dili pagkatulgon sa kalag sa namatay ang kriminal. Unsa? Dili ko na pagkatulgon sa kalag sa namatay ang kriminal. Magsiga kuno ang mga mata ini. Buang siya. Kagun ka kuno, busing. Buang ka, Jolo. Tunto ka. Si Atina mo'y nagsulti na busing amo agaon. Ha? Siya mo'y nagsulti na. Siya kuno ang maningkamot nga mailhan ng kriminal. Ug hapit na kuno. Unsa? Dili na kuno kini magdugay niyo rito agaon amo, busing. Oh. Adto na ko. Ayaw kong biyahe. Ubali ko, Master Jolo. Ha? Di ko magpakita sa mga tao. Ayaw kong biyahe. Nakasabot ka. Di ko gusto nga makita nila ang nagisi kong abil. Alam mo nga, nahuman na lang ang beauty contest. Pero wa mo to nga, Senyorito Federico, wa mo to nga. Mao ba? Matod pa sa kaning MC, bay kakulian ko nung panglawas. Wa gani ko nung makig-uban sa mga tao nga dito sa kumbira nila. Wa magpakita si Federico. Yan naman ta, ha? Imposible, no? Siya mo'y nagpasiugda atol sa iyang birthday. Ha? Unya, pero wa siya mo pagkita. Binuang. Gusto kong mahibaw ni Blackie kung anong wa siya matambong. Atina, ngano? Unsay gusto nimong mahipawan, ha? Doon na gyud akong hinungdan kung anong wa siya matambong. O kana, mo'y akong sutaon. Guys, daghan kay istorya guys, mga daotan no, pero sa mga taran ng mga istorya guys, abot alaging namatay na babae, kung na siya madunggan na di maayo nung masakitan siya. Kaya lagi, siya may nagbuhat ato. So di niya matawat guys, ang mga daotan lagi kay gistorya lagi. Kung gisa may nagbuhat ato, so ilajog ko nung bitayon. Nya siya nasakitan siya kay siya may nagbuhat. Siya may nagkuha na to kung nga itong ngano na nga to itong babae. By the way guys, bago ta mag-start, bago ta mag-continue, please don't forget to subscribe on our channel para updated mo sa mga latest upload ng atong drama, no? So, by the way, just comment down below kung unsa pa ng mga drama yung gusto mo paminawa, no? Kaya basin pohon, ato na hunok noon. Just comment lang po. Daghang salamat sa mga commenters na to din na. I really appreciate it. And, akuan ko lang, no? 2% lang akong cellphone. So, unta na, makahumanta sa itong outro mo. Let's continue guys sa itong drama. So, mga ito guys na si Atina guys na gawas na madyuta na sa Tina na guys kay wala man siya dugo. Ay haraman jud ato guys mo nang usa jud na nga nasakitan siya kay nga nung wala niya gidawat ang mga tulo ka babayi sa ilang gym. Gani kay kung dawatan po to nila guys, sila man puy kuan kana gani sila man puy madaot. Kung baga ang katong kadugo sa mga dato guys, sulungon man sila o gani mas delikado. Mas okay ra pod na wa nila gidawat. Mo gani na nahitabo pod na gani. Nalagi ang katong kalaban. Kay dili dawat nila guys na katong tuloy ni ikyas gani na ni kapalit niya di mayo mo na ning nagsugod sa isa. O gani kay tungod ni Federico guys yung gibuhat dili kuno patugon ni Atina. O gani wa pa man kabalo sila guys pinsan jud nagbuhat ato pero si Don Felipe guys nagpakuan na jud siya guys nga naapektuhan jud siya sa mga istorya. O gani wa kay nini attend sa iyang birthday ug maong namatay. Kay kung wa pa siya naapektuhan dapat magpakita siya. Labi na sa katong namatay, di ba? So dili siya magpakuan guys na wa siya nasakitan. Kaya kung siya nasakitan, magpakita gid siya labi na sa iyang birthday daghay mo great niya pero wa jud siya ni great tungod kay apektado siya sa maong panghitabo. So aminado niya guys na apektado gayud siya sa maong panghitabo manang dili niya madawat sa kaugalingon gani. Kuan gani si Kirag-ino ug namatikdan kini sa amahan niya kay di man jud motugan guys ang maong anak. So nagdudag bid ang iyang amahan na siya jud nagbuhat atong krimen. Kay sa nagkana guys kada ko sa iyang ngabil nga nasamad o gani nagbitay kini sa dako niya gingnan na siya guys nga dakong kasag ang nag engkit kisa may mutuan na guys
Kaysa may moto anak nga ang dakong kasag amo ingkit. Kung moingkot ra ang dakong kasag dapat ano lang kanang lukma lang. Ihagit ako nagbitay man. So tao gayud nga na iyang gihagkan kini ngawa kanang ganing wag ganahi. Sige, kasakit ba ano kung imagine yun. So guys, unsa kay sunod na may tabuan ni na drama no? Nagkalindot nun dito siya, nagkadugay, nagkalindot dito siya. So di na natudagayin guys atong attraction. Dagan-dagang salamat sa mga namati ug sa mga pa-subscribe again. Please don't forget to subscribe on our channel para updated mo sa mga latest upload ni atong drama. Goodbye po and see you on the next dramas. God bless po.